Gimanduan ni Presidente Benigno Aquino III si DOTC Secretary Emilio Joseph Abaya sa pag-imbestigar sa giingong sindikato luyo sa tanimbala nga modus sulod sa Ninoy Aquino International Airport. Matud pa ni Presidential Spokesperson Edwin Lasierda nga grabe ang kapalaka sa presidente sa laglag bala nga aligasyon. Midugang si Lasierda nga gipatawag ni Aquino sa palasyo si Abaya aron masuta ang problema ug makita ang solusyon niini. These are all allegations of may allegations of planting of bullets. You know, the president's attitude towards a problem. We've always heard me say this, and you've not only from me but also from the other spokespersons, that ang approach ng ating Pangulo tungkol sa kung ano man ang problema would be the correct identification of the problem leads to the correct identification of the solution. So we're casting a wide net on the data, on the process, and areas for improvement. So yung Sila Lasierda nagkanayon nga adunay mga assumptions nga angay i-validate aron maprotektaran ang mga pasahero nga mogamit sa airport terminals.